Mga termino sa pakigsaad. Mayo 6. Busa karon kung kamo magapataling hugayod sa akong tingog ug magabantay kamo sa akong tugon, nan kamo mamahimo nga akong kaugalingon nga bahandi gikan sa kinataliwad-an sa tanang mga katawhan. Kay ang tibuok nga yuta ako man. Exodo Kapitulo 19 versikulo 5. Sa sinugdan, gihatag sa Dios ang iyang balaod sa katawhan, isip paagi sa pagkabot sa kalipay ug kinabuhing dayon. Ang napulo ka mga sugo, ikaw kinahanglan ug ikaw dili, mao ang napulo ka mga saad. Nga gipasalig ka nato kung kita mohatag og pagsunod sa balaod nga nagdumala sa universo. Kung nahigugma kamo kanako, tumana ang akong mga sugo. Makita ka na sa Juan Kapitulo 14 versikulo 5. Ania ang kinatibuk-an ug unod sa balaod sa Dios. Ang mga termino sa kaluwasan alang sa matag anak nga lalaki ug babayi ni Adan dinhi gilatid. Kana nga balaod sa napulo ka mga lagda sa labing dako nga gugma nga mapresentar ngadto sa tawo mao ang tingog sa Dios gikan sa langit nga namulong ngadto sa kalag diha sa saad. Buhata kini ug dili ka mahiilalon sa kamanduan ug pagmando ni Satanas. Walay negatibo sa kana nga balaod. Bisan kung kini makita sa ingon, kini mao ang pagbuhat ug pagkinabuhi. Ang kahimtang sa kinabuhing dayon mao na karon ang kaniadto. Kung unsa kini kaniadto sa paraiso, sa wala pa ang pagkahulog sa atong unang mga ginikanan, hingpit nga pagsunod sa balaod sa Dios, hingpit nga pagkamatarong. Kung ang kinabuhing dayon gihatag sa bisan unsang kondisyon nga kulang niini, nan ang kalipay sa tibuok universo mamiligro. Ang dalan maabli alang sa sala, uban sa tanan niini nga kaalaot ug kaalaotan nga mahimong walay kamatayon. Si Kristo wala mo kunhod sa mga pag-angkon sa balaod. Sa dili masayop nga pinulungan, iyang gipresentar ang pagkamasulundon niini, isip kondisyon sa kinabuhing dayon. Ang samang kondisyon nga kinahanglan kang Adan sa wala pa ang iyang pagkapukan. Ang kinahanglanon ubos sa pakigsaad sa grasya, sama kalapad sa gikinahanglan nga gihimo dito sa Eden, nahiuyon sa balaod sa Dios nga balaan, matarong ug maayo. Ang sumbanan sa kinaiya nga gipresentar sa daang tugon, maura ang gipresentar sa bagong tugon. Kini nga sumbanan dili usa nga dili nato makabot. Sa matag sugo o sugo nga gihatag sa Dios, adunay usa ka saad. Ang labing positibo nagpahipi sa sugo. Ang Dios naghimo og mga tagana aron kita mahisama kaniya, ug iyang buhaton kini alang sa tanan nga dili mapataliwala sa usa ka sukwahi nga kabubuton ug sa ingon makapakya sa iyang grasya.